Na, ang sanang nawan eh. Nakatulala. Dagaguro nagproblema ba? Ako na atuon ba? Ay! Dati ka, Pen. Ano ni? Sino yung problema ni mo ya? Klaro ka dito ba? Tulala kay ka. Nagani ko yung na, no? Tapos, pakurot-kurotan bagid ko ni mo. Kung saan nagigiyaw na una ni mo no? Kung sino matabangan na di ka? So, unsay matabang naman sa kuha? Magduwag-duwag, rasa akong problema. Kabata, papod ni mo. Kung sino dumag sa problema? Ngano di akong bata ko? Kung sino matabangan na di ka di ay, balang gamay lang. Wala may mamahala sa mga, basta ingon naman sa akong problema. Bitaw sab, no? Kasi makatabang si Stephen sa kuha ba? Ano yung mga pinapin? Sige ya! Ano ko mamina sa mga problema? Kablo na biya ka pinapin. February 14 karon. So, Valentine's Day. So, gusto ko may sita sila ha. Ang problema, okay kwarta. So, okay kapalit og bulak og chocolate para siya ha. Wag ni klarong mata ba? Sige ra katawan. Relax lang ya! Ako na bahala sa muha. Eh magkuha pa kong outfit dito nang bubagi si muha ba? Tanawa ko ng pormahan ni mo? Mura makakwita kaya ay! Kuhan siya tika ha? Yeah! I'm coming! Maka-outfit check na dyan karon! Yaro! Tinawag ko ba? Ika gani Stephen. Ay. Problema pen. Ang panagalo na ako pen. Unsaon na lang. Yeah, ipagkabala kaya! Narakikuhan dito ha! Wait a minute! Sige pen. Paabot ra ko diri ah. Aray ay! Mapaligaya! Bulat pagpato! Na, saan mo ko ng pato pen? Kanang bulak, okay pa na, pero kanang naman na sa paso. Kanipato ya! Pare sila papa! Kung mag-inom sila, dali sila pampulutan! Kung kanimbula ko diya, pare siya mama! Kaya ito naman yung sigarin ba? Palakas ba? Palakas! Mindset ka! Mindset! Rita gani Stephen. Oy, sige pen be. Namatawag ka! Apoy na kayo ba? Ne. Be, bulak. Pen, salamat kay pen. Sige ya! Amping ya! Kaluan ni mo ya ay! Kuya po din magmarites, oy! Makagutom! Swerte lang din ako. Sa man ang gidala ni Diser? Pato og bulak sa paso? Karong kang bata ka ha? Wa ka manangid sa kuha? Kailangan dagit ko. Ikaw na Diser! Asa man mo nadalhan ang bulak? Og pato! Mula gani ko man mo. Tanaw na guna oh. Kung ulang ka, ayaw magdala ng bulak. Ibili na, asa ang pato? Kanang bulak, nanay buyer. Kanang pato, ihaw na tunog ma kay nay birthday si mong manghod. Tilapan. Giswerte na. Gimalas pa. Oh,